Jim, wala sila si Brad Jeff o Mars na nakay ng taxi. Kung gihatod ni Brad Jeff si Mars ay ila, ihatod na ka sa inyo. Okay. Magpara kong taxi. No, ayaw. Ayaw. Ha? O siya ayaw? Imo kong ihatod sa amo. Ngayon, ani akong itsura. Ubog. Di kay kasabari akong maangkon unya. Madapatan na tingali ko. Hindi na tabi ka ganiya, ha? Nga, ayaw palabig inom. Awa, nahubog inoon ka. Nga, tipan ninyong disco ni Mars. Nahubog mo samot ni Mars. Basta kay di ko mo pauli sa amo, Sim. Nga, nasab tayo ni Ron, ha? Laom na naman gabi, eh. Nalipong ko. Nitoyag akong pananaw. Oh, ha? Dapat kayong akong usim. Baby, ambi ng imong babi. Ngita taong dapit na makapahuay ka. Asa man ta? Sim. Masama ng imong didadaan na ako. Tugnaw man kayo. Motel. Motel. Kaya naman sa lugasat ka na doon. Hindi masog na himo nga na doon tayo sa amo. Sim. Gitugnaw ko. Aliyo, pagloko bining hagwan. Gaksa ko, Sim. Gaksa ko. Tugnaw kayo. Sige na. Sige na, Sim. Hindi maging mo mapagpapal ko. Nga akong gipati. Sim. Sige. Iba tayo na. Imong gibuhat na ako. Sige, Sim. Patintagi ko ni mo, Jim. Intagi ko ni mo. I love you, Jim. Sim. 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 I love you. Pre, pre. Unsa? Mabdo si Jim nga imo uyab? Oo pa. Bida nimo. Wa ka gid maglikay. Unsa man nimo ron nga pulos man mo estudyante? Sorry kayo pa. Abi ko no, hindi mo mabdos. Nagsigi day mo. Oo pa. Hindi kayo makausara. Mausban og makadaghan. Unya. Unsa man yung plano be? Nagsabot mi nga magmenyo na lamig ka. Mundang na lamig eskwela. Ha? Unsa may buhi-buhi? Mangitan lang kong trabaho. Wala. Pangitag trabaho. Mo magpool dayon. Yung mga bata pa man kaay mo magminyo. Hindi nga nila mahitabo nang Kaya ko, tinuran kong nahigugma sa mga anak. Niya, mabdos naman siya. Di, mga asawa na lagi ko ni Jim. Ikaw, Jim. Desidido kang magminyo. Ay, sa napak ko. Naapad Napak ko na yung Sani? Sorry. Kuna mo na ako maayo. Di, mga asawa na lagi ko ni Jim. Ikaw, Jim. Desidido kang magminyo. Huna-huna ag maayo. Basig nagtuok. Huna-huna ag maayo. Basig nagtuok kang polos lang palami ang magminyo. Kadyotra kayong lamiday. Pero ang pag-antos niya nimo, hangtod sa hangtod. Labi na og mga anak mo? Ha? Magminyo nilang lagi ni Ma. Mabdos na bayagid ko. Na sige, pagminyo mo. Tingalig magbuwag lang dayon mo, ha? Magpool. Ma! Ma Jocelyn! Pananoy! Ablehin ang kadaportahan!
Ma! Pa! Oh! Nga na, Sim? Nga naman ang bata, Sim? Pa, init kayo. Gihilantan pa nun ay. Lapaw na. Wah! Nakadaog bitaw ka. Ato na ipadoktor ang bata. Balik eh. Patay ka. Tabi manggo ka nakadaog ka. Panonoy! Ablehin ako na puntahan pa! Ma! Oh! Nga na, Sim? Nga naman ang bata? Init kayo pa. Gihilantan. Silin! Balikan na, Silin! Ngano? Ngano? Ha? Oy, oy. Ngano eh? Ngano ng bata, Sim? Ilan taon yung Gihilantan lagi ma. Init kayo. Hala, hala. Dadanan niyo sa doktor, oy. Tingalin mo kumbulsyon na. Kani yun na pa, asa mo yung inana na? Si Jim, asa man? Wala lagi mo ulit. Matulan ka adlaw. Oh, Usa? asa man day siya? Ambot lagi ani niya. Masilin. O panonoy. Pinminan niya buhaton. Wala ko musulti ninyo. Ako, nagtrabaho gud ko. O giniguli na ako. Nulakaw siya. Ako mabili sa bata. Ay, talagay. Maulagi na akong giingon. Nga mga batanon, pa kayo mo nagminyo. Moabot yun ang higayon nga magpuol. Ay, sige, tabi na Silin. Dadanan yung bata sa doktor. Kainin kayo. Di ka nung kumbulsyon ng bata. Nagpakauwaw na rin mo. Hasta ko, mapilog ka o. Mauwaw ko na yung gibuhat. Nga nang laki. Wa siya matagbaw sa imong tarugo nga ngitap siglain. Bata ko magugunahula si Jim pa. Ma, bata boroy. Hinoon nga bigao ng imong naasawa. Pagbuwag mo ulit di sa to. Danang bata. Dili pa. Di ko masugot bawahan ako si Jim. May anak ni pa, Marvin. Pagita mo na ko si Jim. Bawion ko siya kikan sa iyang laki. Unsa? Nagusto na katuwig ang aming anak ni Jim. Huwag yun siya kundi. Ayon ka siya ng tas laki. Ay, malipayon ka siya. Ubang sa tao ngayong giilis na ako. Oh. Tingali rin ugalan. Ito adla na puntahan ma, Silin. Para trangkahe. Naglaba pa ko sa mong bulingaw ni Inday. Sim, Oh. Jim? Ikaw? Sim. Pasaylo ako sa akong gibuhat. Oh. Kaniwang nagod ni mo. Oh. Kadagan ko lagom sa inyong bukton. Pero may kong kulatahon niya. Siluso kay siya. Dili na ko niya, Sim. Pasaylo ako. Nagmahay ko sa akong pagbiya ninyo ni Inday. Nagpasol na ko. Pasaylo ako. Atagi ko og chance nga mag-usap ko. Natinta lang ko. Pasaylo ako. Dugay ko na ikaw gipangita, Jim. Kay gusto ko ikaw mawion gikan atong tawanan. Kasado taong may anak. Dumuray ko ni kumali mo, Jim. Huwag isaan din ako. Nga mag-usap ka na. Aron magbalipayo ng tauban sa atong anak. Salamat. Salamat nga imo kong gipasaylo, Sim. Salamat. Isaad na ko nga mag-usap na ko. Tinuray ka gid ay nga nahigugman ako. I love you, Sim. I love you. Mahal ko ikaw, Jim. Mahal ko ikaw, ang atong anak.